Dinhi sa Katoliko nakita nako unsa kagamhanan ang Ginoo. Ako gikan sa laing tinuohan sukad sa akong pagkabata. But 2011, by the grace of God, gigakos nako ang simbahan nga Katoliko ug dinhi ko niining simbahana magpabilin hangtod sa katapusan nga pagpitik sa akong kasing-kasing. Mao nang kitang mga Katoliko di ta mamiya. Bahalag atakihon ta sa demonyo. Atong gamiton ang sakramento, ang mga sacramentals aron sa pagpildi sa gahom sa yawa sa atong kinabuhi kay si Jesus nanaad et porte infere non prevalebont adversus iam nga bisan pa ang gahom sa yawa dili gud makabuntog sa simbahan nga Katoliko nga iyang gitukod. Mao nang magpabilin ta sa simbahang Katoliko, magmatinud-anon ta sa atong pagpangalagat, taliwala sa daghan nga atake sa demonyo sa atong kinabuhi. Palakpakan atong Ginoo.